lang panginabuhian ug kabaskog sa panglawas ang nahatag sa sugbusog program sa Kapitolyo. Kundili napalig-on usab niini ang maayong relasyon sa managsilingan ug nahilot usab niini ang panagsilo sa managhigala. Nasayran kini ni Gobernador Gwen Garcia sa iyang pagduaw sa backyard gardens sa mga mananaog sa sugbusog sa ikaduhang distrito ni adtong Abril 22. Dito sa Purok Mulave sa Barangay Granada, lungsod sa Bulhoon, matod ni Barangay Captain Ana Venus Rosos, pinaagi sa sugbusog, nagkauli ang nagkasilo nga managparyente. Sila si Tatay Cornelio Medalla, 61 anyos, ug Nanay Carolina Joaquin, 55 anyos. Usa ka semana sila wa magtagad, human napakyas si Tatay Cornelio pagtuman sa iyang tulumanon sa pagpanglimpyo. Kay kada adlaw na aman sila schedule, nya wala man matuyo nga usara sila ka grupo baka sa kada adlaw. So nagkauli ilahang kabubuton. Sa pagbisita ni Garcia sa Purok Mulave, naka-appreciate siya sa paningkamot sa mga miyembro sa maong purok tungod kay bisan sa kagamay sa lugar. Nakatanong pagid sila og lain-laing mga klase sa utanon, medicinal plants ug mga lagutmon. Angay naway mamatay sa gutom, kay naatay sugbusog. Ang Purok Mulave mooy mananaog sa unang dapit sa barangay ug municipal level ubos sa containerized backyard gardening. Samtang dito sa Purok Katambak sa barangay Pasil, lungsod sa Santander, nakita niya ang maayong pagkahanay sa gitanom nga mga utanon ug medicinal plants. Angay gyud nakita na ang mahimong sumbanan sa tibuok nasod nga Pilipinas. Kay samtang sila dito nagkurog-kurog pa sa COVID ug wa masayo kung sila buhaton dinhi sa Subo nananom na ta, nangani na ta, busog ang mga Subuanon. Ang Purok Katambak mooy first place winner sa barangay, municipal ug district levels sa backyard gardening. Nag-amot-amot ang mga mulupyo didto ug mga botelya sa beer ug soft drinks nga ilang gigamit pagpugong sa yuta aron dili kini modahili. Laing gibisita ni Gobernador Garcia mao ang containerized garden sa Purok Proper Poblasyon Parian sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Sambuan. Dinhi na-impress usab ang gobernador sa well-arranged ug makabusog sa mata nga mga utanon ug medicinal plants. Bisan kun kabatuan didto, tambok ug dagko ang mga utanon. Nagamit usab sila og recycled materials aron tamnan. Ang maong purok mooy nakadawat sa unang ganti sa barangay, municipal ug district levels ubos sa containerized backyard gardening. Tungod kay kanunay naman magkapundok ang mga miyembro sa purok, naghimo usab sila og tree house. Aduna usab sila'y mini museum diin nakadisplay ang artifacts ug mga obra ni Renan Dingal, inila nga painter ug lumad nga taga Sambuan. Kalipay kaayo ning akong nakita dinhi pagkanindot gyud kaayo i-landscape ang mga tanong nga nag-landscape, mga utanon ug mga yerbas. Nindot gyud kaayo labi na nga rin sa ibabaw nga makita nato ang iyang artistry. Mao di ay nga nidaog gyud. Gumikan sa kadaghan sa mga backyard garden nga gibisita sa gobernador sa maong adlaw, naabta na siya og gabii sa maong purok. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.